2 Mga Hari 3. Sa ika-18 nga tuig sa paghari ni Josaphat sa Juda, si Joram nga anak ni Ahab nahimong hari sa Israel. Didto siya mipuyo sa Samaria ug naghari sa sulod sa 12 ka tuig. Gihimo niya ang daotan sa atubangan sa Ginoo. Hinuon dili siya sa makadaotan sa iyang amahan ug inahan kay gikuha man niya ang sagrado kunuhayng haligi ni Baal nga gihimo sa iyang amahan. Apan nagpadayon pa siya pagsunod sa daotang buhat ni Jeroboam nga anak ni Nebat ug gipanguluhan niya ang Israel sa pagpakasala ug wala siya mobiya niini. Niadtong panahona si Mesa nga hari sa Moab namuhig daghang mga karnero. Matag tuig muhatag siya sa hari sa Israel og 100,000 kanatingbak karnero ug mga balhibo gikan sa 100,000 kalaking karnero. Apan sa pagkamatay ni Hari Ahab, si Mesa mialsa batok sa hari sa Israel. Busa si Hari Joram migawas sa Samaria o gitigom niya ang tibok Israel. O gipasuguan niya si Josaphat ang hari sa Juda nga ang hari sa Moab mialsa batok kaniya o nga buot siyang masayod kun makig-abin ba kaniya ang hari sa Juda sa pagpakigubat sa Moab. Og si Josaphat miingon, makig-abin ako kanimo, andam ako, ug ang akong katawhan ingon man ang akong mga kabayo. Unya miingon siya, asa man kita moagi sa atong pagsulong? Si Joram mitubag, adto sa kamingawan sa Edomia. Busa ang hari sa Israel mikuyog sa hari sa Juda o sa hari sa Edomia. O tapos sa 7 ka adlaw nilang baktas nakabsan silang tubig alang sa kasundaluhan o sa mga kahayupan nga gikargahan sa ilang mga dadunon. Unya ang hari sa Israel miingon, kitang 3 ka hari gitugyan sa Ginoo ngadto sa hari sa Moab. Si Josaphat miingon, wala ba'y propeta sa Ginoo dinhi nga atong kapakisayran? Unya, usa ka opisyal sa hari sa Israel ang miingon, ania dinhi magpuyo si Eliseo nga anak ni Safat, kaniadto siya maoy luyo-luyo ni Elias. Si Josaphat miingon, nasayod siya sa kababuton sa Ginoo. Busa ang hari sa Israel, o si Josaphat ug ang hari sa Edomia miadto kang Eliseo. Si Eliseo miingon sa hari sa Israel, nganong tabangan ko man kamo? Adto pakitabang sa mga propeta sa imong amahan o sa imong inahan. Apan ang hari sa Israel nga si Joram miingon kaniya, ang Ginoo mao ang nagtugyan kanamong 3 ka hari ngadto sa hari sa Moab. Si Eliseo miingon, gipanumpa ko sa Ginoo nga buhi, kaniya nga maoy akong gialagaran, nga kun dili patungod sa akong pagtamod kang Josaphat ang hari sa Juda, dili unta ako mutagad kanimo. Apan karon, dad-i akong usa ka magtutugtog sa saal pa. Sa dihang mitugtog na kini, mikunsad kang Eliseo ang gahom sa Ginoo. O si Eliseo miingon, nag-ingon ang Ginoo, punon kog tubig kining nauga nga mga sapa. Bisag walay ulan o hangin, mapuno og tubig ang mga naugang sapa, aron kamo makainom niini, ingon man ang inyong mga kahayupan. Alang sa Ginoo gamay ra kining butanga, itugyan usab niya kaninyo ang mga taga Moab, ug mabuntog ninyo ang tanang syudad sa kinautaan. Pamutlo ninyo ang tanang maayong kahoy o sapungan ang mga tuburan sa tubig,
o dauton ang tanang maayong yuta pinagi sa pagtabon niinig mga bato. Sa pagkasunod buntag sa panahon nga gihalad ang mga mananap, mitungha ang tubig gikan sa Idumea og ang tibuok nasod na puno sa tubig. Sa dihang nakabalita ang taga-Moab nga misulong kanila ang tulo ka hari, gipatawag nila ngadto sa panggubatan ang tanan nga angayan mahimong sundalo gikan sa 10 batan-on ngadto sa 10 tigulang o gipaasdang sila sa panggubatan. O sa pagbangon nila sayo sa pagkasunod buntag, misidlak ang adlaw ibabaw sa tubig ug nakita sa taga-Moab ang tubig sa makapula sa dugo. Sila miingon, dugo man kini. Tingalig nag-away og nagpinatyanay ang mga hari ug ang ilang kasundaluhan. Busa ilugon ta ang mga kabtangan nila. Apan sa pagsulong nila sa kampo sa Israel, giatake sila sa mga Israelita ug nanagan sila. Mipadayon pagdasdas ang mga Israelita o gipamatay nila ang mga taga-Moab o gilumpag nila ang mga syudad o gisabuwagan nila bato ang tanang tabunok nga yuta hangtod nga natabunan kini. Gisapungan nila ang tanang tuburan sa tubig o gipamutol ang tanang maayong kahoy. Ang Kir-Hareset na lamang ang nahibilin o gipalibutan kini sa mga tiglambuyog o gibuntog. Sa dihang nakita sa hari sa Moab nga lupig siya sa away, gidala niya ang 700 kasundalo aron modangop sila sa hari sa Aram. Apan wala sila molampos. Busa gihalad niya ang iyang kamagulangan nga anak nga mauuntay mupuli kaniya paghari. Gihalad niya siya ibabaw sa kota, ingon nga halad sinunog. Gikaligot-gutan pag-ayo sa katawhan sa Moab ang mga Israelita og na mauli ang mga Israelita sa ilang nasod.